7 ka TV sets, usa ka computer set, mga mahait nga hinagniban, mga drug paraphernalia, ug 2 ka pakiting gituho ang shabu ang nasakmit sa 3 ka prisuhan sa Metro Cebu sa usa ka operation kagahapon sa kaadlawon. Sa operasyon nga gilusad sa Bureau of Jail Management and Penology, Cebu City Police Office o Philippine Drug Enforcement Agency, ang Cebu City Jail mo'y nasakmitan og daghang kontrabando sama sa TV sets, computer, refrigerator o cellphone. Sa Lapu-Lapu City, mga drug paraphernalia, toy gun, mahait nga hinagiban, SIM card o SD card, pag-as nga cords ug wires, compact disc ang nasakmit. Samtang sa Mandaue City, usa ka rolyo nga marijuana ang nasakmit ug mga mahait nga hinagiban. Matud pa ni BJMP Regional Director Alan Iral nga ang uplang galugan gihimo subay sa kamanduan ni Interior and Local Government Secretary Mel Sinen Sarmiento ug sa mga kadagkuan sa BJMP.